Punglihok, verb. Unsa man ang mga punglihok? Ang mga punglihok kay mga pulong nga nagpahayag og aksyon. Mga pananglitan sa mga punglihok. Ang ulagway ka nagpakita sa bata nga babayi nga nisayaw. Ang pulong nga nisayaw kay usa ka punglihok, kung sa English kay verb. Ang nisayaw kay pulong nga adunay lihok. Atong basahon ang kapahayag nga adunay punglihok. Nisayaw ang babae. Ang punglihok sa kapahayag kay nisayaw. Nagbasa. Ang pulong nga nagbasa kay usa ka punglihok, kay kini nagpakita og aksyon. Atong basahon ang kapahayag nga adunay punglihok. Si Ben kay nagbasa. Ang punglihok sa kapahayag kay nagbasa. Nagdula. Ang pulong nga nagdula kay usa ka punglihok, kay nagpakita kini og aksyon. Atong basahon ang kapahayag nga adunay punglihok. Nagdula ang mga bata. Ang punglihok sa kapahayag kay nagdula. Naglangoy. Ang pulong nga naglangoy kay usa ka punglihok, kay kini nagpakita og aksyon. Atong basahon ang kapahayag nga adunay punglihok. Naglangoy ang mga isda. Ang punglihok sa kapahayag kay naglangoy. Nikanta. Ang pulong nga nikanta kay usa ka punglihok, kay kini nagpakita og aksyon. Atong basahon ang kapahayag nga adunay punglihok. Nikanta si Maria. Ang punglihok sa kapahayag kay nikanta. Natulog. Ang pulong nga natulog kay usa ka punglihok, kay kini nagpakita og aksyon. Atong basahon ang kapahayag nga adunay punglihok. Ang bata kay natulog. Ang punglihok sa kapahayag kay natulog. Nanglaba. Ang pulong nga nanglaba kay usa ka punglihok, kay kini nagpakita og aksyon. Atong basahon ang kapahayag nga adunay punglihok. Nanglaba si nanay sa sanina. Ang punglihok sa kapahayag kay nanglaba. Nisinggit. Ang pulong nga nisinggit kay usa ka punglihok, kay kini nagpakita og aksyon. Atong basahon ang kapahayag nga adunay punglihok. Nisinggit ang mga bata. Ang punglihok sa kapahayag kay
Nisinggit. Naglupad. Ang pulong nga naglupad kay usa ka pong lihok, kay kini nagpakita og aksyon. Atong basahon ang kapahayag nga adunay pong lihok. Ang mga langgam naglupad. Ang pong lihok sa kapahayag kay naglupad. Nagkaon. Ang pulong nga nagkaon kay usa ka pong lihok, kay kini nagpakita og aksyon. Atong basahon ang kapahayag nga adunay pong lihok. Nagkaon ang bata. Ang pong lihok sa kapahayag kay nagkaon. Naglingkod. Ang pulong nga naglingkod kay usa ka pong lihok, kay kini nagpakita og lihok. Atong basahon ang kapahayag nga adunay pong lihok. Naglingkod ang lalaki. Ang pong lihok sa kapahayag kay naglingkod. Nanghugas. Ang pulong nga nanghugas kay usa ka pong lihok, kay kini nagpakita og lihok. Atong basahon ang kapahayag nga adunay pong lihok. Nanghugas og plato si nanay. Ang pong lihok sa kapahayag kay nanghugas. Nagsulat. Ang pulong nga nagsulat kay usa ka pong lihok, kay kini nagpakita og aksyon. Atong basahon ang kapahayag nga adunay pong lihok. Ang bata kay nagsulat. Ang pong lihok sa kapahayag kay nagsulat. Maayo mga bata, karon akong ipakita pagbalik ang mga hulagway ug isulti ang pong lihok nga gipakita. Unsa man ang lihok nga gipakita sa hulagway? Nang laba o nang hayhay? Ang saktong tubag kay nang laba. Kini, unsa man ang lihok nga gipakita sa hulagway? Ni kanta, ni sayaw. Ang saktong tubag kay ni sayaw. Kini, unsa man ang lihok nga gipakita sa hulagway? Natulog, nagsulat. Ang saktong tubag kay nagsulat. Unsa man ang lihok nga gipakita sa hulagway? Nagdula, naglangoy. Ang saktong tubag kay nagdula. Kini, unsa man ang lihok nga gipakita sa hulagway? Nagtindog, nagbasa. Ang saktong tubag kay nagbasa. Kini, unsa man ang lihok nga gipakita sa hulagway? Naglupad o nagsulat? Ang saktong tubag kay naglupad. Unsa man ang lihok nga gipakita sa hulagway? Nihilak,
nagkaon. Ang saktong tubag kay nagkaon. Kini, unsa man ang lihok nga gipakita sa hulagway? Nisinggit o natulog? Ang saktong tubag kay natulog.